Karon guys, tudloan ta mo kana mga bagong mga vloggers diha nga para maka 1 million views mo in 3 days. Oh, tinuod. Okay guys, tip number 1 para maka 1 million views ka in just 3 days lang. Dapat mangita ka og sponsorship. Let's go! Ayo. Tay mga may sponsor. Isa may naingon niya, ay mag-sponsor. Agoy. Wa man ko ikahatag paglakaw mo ay palumulong mo pag-vlog, wa man mo sponsor. Unsa man taw nga tindahan kada kayo ni pag. Salamat. Let's go. Let's go. Ayo. Ngayon mag-sponsor dyan eh. Bodi ay magpuyo ako pangayo eh. Wala may kagastos sa mong vlog. Bisag 500 lang okay na lang. Ponimas. Vlog ba dapat ba na ba mag-sponsor sa mga vlog. Tama. Sama wala pa ni sponsor. Ikaw mo na pilian. I-advertise sa mga imong tindahan. Mo gani. Layas ulit tayo, wala ko kay sponsor sa inyo, wala ko kwarta. Tip number 2. Mag-voice over sa iyong daily vlog. For today's video guys, masayang hindi ko na dan sinikin kita sana kenapa sina cinggarewo nah cina bukan masih dari cina ada apa nih jangan ano cik ada jadi bocah kenapa cina kalau cina ang dali lang na ako man nga to ang daily vlog guys. So see you sa next video. Hey guys, para maka 1 million views na guys, tip number 3 katulong yung tip guys, katulong para in 3 days makuha na nimo ang 1 milyon nga views. Muna ka guys, muna ibuhaton nyo guys ha. Ato yung buhaton number 3 guys, kalang mag-magic! Tip number 4, kabalong sayaw aningan. Makakuha mo 1 million views. Ginagawa mo. Mulupat na ko. Okay guys, tip number 5 para maka 1 million views mo in 3 days. Dapat magpamanihant mo kung gusto mo maka-views og 1 million views in 3 days. Sa pasok kwarta.
Tawa lagi. Boy, Mike.